Ay, ang buhay. Hello? Ricardo. Pagkasi kasunod kami, Ricardo, sa mga aeroplano, buda helicopter ko. So 500 na helicopter, buda 500 na aeroplano tabi pagkasi kasunod, i-bakwitan. Ano naman sa bugon? Ano, chape. Kusong-kusong ang boses mo. Kami nag-aaragi din mga motorsikla, mga maribok, nakamapler. Iya. Hain na. Awarig lalo na. Hain, so iba sa napurapo. Yan. Aw dyan, sa aeroplano. So, helikopterain. Jesus. Aw dyan, man dyan. Sahin? Kayada. Aw dyan sa may sula. Okay. May was man ang parkingan dyan. Baka di ka sa 500 na aeroplano, helicopter. Grabe ngambo. Sige. Padayaw ka pa lang. Si kaso ko sa mga aeroplano ko mula helicopter tara mo baka kung magkakul niya marahalong pati. Ako ani kasi bago pa gikontak. Dahil ko pa nago-kontak dai pa. Dahil ko pa nago-kontak. May pagkukontak ka man? Ano na, nag-upload na. Hello, Anday. Sa mga private jet ko dyan. Iyo, hain ka mo? Nasa biyahe na ka mo? Okay. Iyo, iparada nindo. Diyan na sana sa may, kung saan ang harane na, airport. Duman nindo iparada. Pira ka masarabayan ka mo nagralayog? Pira? 2,040? Sige. So mga ta dyan, mga flight jet ta dyan, mga jet plane ta dyan, nag-aeronaut na. So, 800 na pidasaw? Sige. Iya, basta standby sana ka mo, ta. O, dahil di sa sula, nagre-repack na kang mga, relief goods. Iya. So, helicopter, parubingon muna, pakuraon muna kang mga, ngarang kang mga tawo. Iya. Sige. Gabos. Okay, sige. Ingat ka mo. Sige, tantaw dagyan nindo kami diglibaw kung maglapag. Ay, talingon ko kamong 800 kung paano ko mag-exhibition sa taas, ya. Okay, sige. Naroon kan mga maorag ng mga tawo. Okay, sige na. Tama apod pa ko, may apodan pa ko. Okay, tawara pa man sa mga speedboat. Sige na. Okay. Ano pa rin? Mga jeepplane. Jetplane pa rin. Buda sa mga private jet ka, ko? Airplane. Grabe pa lang. Mapirakong ka pa lang. Ang problema nga ni, kung mapano inidigdi sa kayada. Mapano. So mga sinakong pera tabi sa rakuna. Tabaga magkadurumog. Dahil na kasi sa bangkaw. Pikalabuhan na kang bangkaw sobrang kwarta ko ngunyan. Iyaw. Sige. So ibang aulinag din sa kaldera. Pa siguro mataliban na mo. Sige na. Grabing pirak. Pirakong ka na pa day? Tigsako na ngunyan ang pirak. Tigsako na. Takon magkadurumog. Alato na. Apodang ko daw so. Signal ko ugaring kan sa... Hello, treasury raw. So 50 ang bangkuta dyan. Nagpapakararin nila sa kwarta. Yan, irolag sa steel cab. Buda subol. Isarado subol bago ko magruluwas. Tabaad magkadurubog. Pagkatapos na panautan sa tawo. Basta si kasun iyan kung pirang branch ang igo kitang bangko. Ano ko kang bangko pa day? Sa mo mga bangko? Saan ka nagde-deposito? Bangkong mo. Yan maapot ka pa. Basta siguraduhon dahil magkaduro mo ka. Okay, bago ko mag-urulay, tig 5 million. Darawin do sa pamilya nindo. Hindi ko magagal pa day, karong milyon lang. Kumunong ka, bago ka kaming empleyado. Sige, basta tig 5 million kada saro. Okay, sige, ingat ka pa uli. May bonus pa kamukaan. Sige na. Ali ka man sa naging kambugan mo.
o minahambog so tama siya na. Bago kung ano-ano.